ang mga ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Mga kasamog sa panahon na epekto sa mga rehiyon sa Luzon. Ang Shareline miigo sa habagatang Luzon, amihanan sidlakan nga monsoon, mikupot sa amihanang ug Central Luzon. Sa local news, si Barangay Carmen SK Chairman Kenneth Sakala gidak-an isip SK President. Pamilya sa tulo ka tuig nga lalaki nga namatay human masangat sa usa ka sakyanan mag-file og kaso batok sa doktor sa Northern Mindanao Medical Center. Sa national news, si Marcos mitambong sa historic nga panagtapok sa mga lokal nga pagbalabalaod sa Bangsamoro sa Davao. 49.7 million nga COVID-19 jobs na usik, ingon ng DOH. Sa international news, gilunsad ni King Charles ang bag-ong laraw sa pagkaon sa ika-75 nga adlaw nga tawhan. Sa entertainment, si Nadine Lustre mibalik uban ang bag-ong serye nga Road Killers. Ang Can't Buy Me Love niabot sa 466,000 concurrent viewers samtang gikidnap sa bingo ang mga kidnapper ni Caroline. MMA, si Pasho Lions Nation nakakuha og bulawan sa Manila Jiu-Jitsu Tilt. International feature. Ang mga tigluwa sa India nakigsangka sa ikatulong nga adlaw aron mahipagawas ang 40 nga natanggo nga mga trabahante sa tunnel. Sa national feature, ang mga empleyado sa gobyerno makadawat sa year-end bonus cash gift sugod sa Nobyembre 15. O para sa itong trivia, Palawan Paradise Trivia Unveiled. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Huwebes 16, 2023. Ako yung alagad sa balita, Atalia Saniel. Kung magpadaan kitag paminaw diri lang sa Pinoy Rob News Channel. Weather forecast. Mga kasawog sa panahon epekto sa mga rehiyon sa Luzon. Ang Shareline miigo sa habagatang Luzon, amihanan sidlakan nga monsoon mikupos sa amihanang og Central Luzon. Ang karon nga panahon sa Luzon nagdala og kalisod sa nagkalain-laing bahin sa rehiyon. Diin padayon nga nag-igo ang impluwensya sa Shareline sa habagatang Luzon, samtang gipukot sa amihanan sidlakan nga monsoon ang norte ug gitnang bahin sa Luzon. Sumala sa talaan sa pag-asa ang Shareline usa ka weather system nga nagdala og ulan ug kusog nga hangin. Padayon nga naghatag og ulan sa mga rehiyon sa Ilocos, Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region ug Mimaropa. Ang mga dapit niini padayon nga nag-antos og ulan nga posibleng magpadayon og kalahitang semana. Sa pikas bahin ang amihanan sidlakan nga monsoon nagdala usab og makusog nga pag-ulan sa pipila ka bahin sa Metro Manila, Central Luzon, Bicol Region ug ubang bahin sa Calabarzon. Ang epekto niini nagdala og pagtaas sa tubig sa mga ilog ug posibleng pag-ulan og kusog nga mahimong makadaot sa mga dapit ug makapahamtang og peligro sa pagbaha o pagkahulog sa yuta. Sa local news, si Barangay Carmen SK Chairman Kenneth Sakala gidak-an isip SK President. Sa usa ka importante nga kahimtang alang sa Barangay Carmen, gipromote si Kenneth Sakala ang dinamikong og dedikadong Barangay Carmen SK Chairman ngadto sa posisyon nga SK President. Ang pahibalo nahitabo ato sa usa ka gikahimong meeting sa SK Federation diin gipasid-udan sa iyang mga kauban ang iyang mga liderato o kahinam sa pag-empower sa mga kabatanunan. Isip Barangay Carmen SK Chairman, napakita na si Sakala sa iyang kahigayunan sa pag-alagad sa komunidad o paglambo sa mga kabatanunan. Ang iyang mga proyekto nagtuon sa paghimo og kahiusahan, tali sa mga kabatanunan o sa pagsuporta sa ilang mga panginahanglanan
ug mga hinanaling pangkinabuhi. Pamilya sa tulo ka tuig nga lalaki nga namatay human masangat sa usa ka sakyanan, mag-file og kaso batok sa doktor sa Northern Mindanao Medical Center. Sa pagkakataon nga nagdulot og labing kasubo, nagdesisyon ang pamilya sa tulo ka tuig nga lalaki nga namatay human masangat sa usa ka aksidenteng sasakyanan nga maghimo og lakang aron filean og kaso batok sa usa ka doktor sa Northern Mindanao Medical Center. Ang aksidente nahitabo ato niagi sa may Kalabay nga lungsod. Diin gidala ang biktima sa maong medical center alang sa emergency treatment. Apan sumala sa pamilya, gikadaot ang maong lalaki tungod sa kahugaw sa medical treatment nga iyang nadawat. O gihinganlan ang doktor sa kawalay binuhatan. Gipadayag sa pamilya ang ilang mga pagunahuna sa usa ka gipangutana nga kalidad sa serbisyo sa medical center. Og ilang gipasabot nga ilang gipili ang pag-file og kaso aron mahatagan og gustisya ang ilang hinigugma. Miingon usab sila nga nag-ampo alang sa husto og patas nga pagsusta sa insidente. Sa pikas bahin, gikumpirma sa Northern Mindanao Medical Center ang kahinanglan nun sa pagpahigayon og husto og komprehensibong investigasyon kabahin sa mga aligasyon. Nanawagan usab sila sa publiko nga magtabang sa maong proseso aron makuha ang hustisya ug makabot ang kalinaw sa kasing-kasing sa tanang katawhan nga naapektuhan sa trahedya. Ang Pinoy Rap Team niadto na po sa Cogon Public Market, naa siya sa gawas sa Unitop, and nakakita may samtang nagbaklay og mga gapamaligya og mga tambal nga mga herbs, mga ingana o mga sinaunang mga tambal nga bitaw. So mga nakabutang siya sa bottle, mga papawala sa bad spirits ingana, so ato ning tanawon. May hapon ka na itong tanan ata karon diri sa public market diri sa may Cogon, then sa among pagsuroy-suroy na amin nakita diri nga mga klase-klaseng di ko kabalo og panambal ba ni siya unsa, pero mangutana ta diri sa isa ka tindera. Maayong hapon ma'am, unsay pangalan nato ma'am? Maymay. Si Ma'am Maymay, maglay-lay ma'am. Kani ma'am para sa asa ni ma'am? Para pangpalina sa mga bad spirit. Pampalina sa mga bad spirit, so insinso. Oo. Kani ma'am, unsa may gamit ani ma'am? Kana siya man, para na siya sa kanang hilo, sa buyag, sa rabis. Para sa hilo, buyag ug rabies. So lahi-lahi gyud ni iyang unsa ni kanang sulanan sa botilya. Then kani ma'am, asa Kana himag na siya, himag nga oil. pang-asa ning himag? Apla sa panuho, tambal sa samad, tambal sakit sa ngipon. O ang himag is tambal sa samad, sakit sa ngipon o sa panuhot. Kani ma'am, Balay sa aninipot, balay sa aninipot. alitap-tap. Alitap-tap. Pangpalina na siya sa negosyo, pangpaswerte, pangpadugok. Pampadugo, pampaswerte sa negosyo. Kani ma'am, unsa pud ni ma'am? Muna siya isalag sa sayaw. Balin sa sayaw. So mahal kay ninyong baligyani kay mahal man ang sabaw. Gani, mahal. Pero dili raman po na kayo kung kay kuan pa man na kanang limpyuhan pa man. Limpyuhan pa siya. So mangita pa taglain mama. Kani ma'am, unsa may purpose? Tambal sa bughat, muna siya salong lunay. Nani siya ay dahon or liso o Dili, ugat? kuan, duga. Duga. So ihumol ran siya tubig. O ikuan sa ininit, itimpla sa ininit tubig. Itimpla sa ininit. Puning nani no kay wala sa ko kabalo sa nani ma'am ba. Sinanawag ma'am, padali ma'am. Kani ma'am, pareha ra ni sa balin sa sayaw. Oh. Balin sa sayaw. Kanang uban nga mga ugat-ugat ma'am, para asa man po na siya ma'am. Para sa bughat. Para sa bugat. Apil lang mga kahoy. Oo. Okay ma'am no. So moto ang kani madam no iyang baligya no nga nagkadaiya iyang klase nga mga tambal para sa bughat, para pampalina, para pampanegosyo nga maswerte og tambal sa mga balatian. Sa national news, si Marcos mitambong sa historic nga panagtapok sa mga lokal nga magbabalaod sa Bangsamoro sa Davao.
Si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may tambong sa usa ka historic nga panatapok sa mga lokal nga magbabalaod sa Bangsamoro nga gipahigayon sa dakbayan sa Davao. Ang maong okasyon naglangkob sa usa ka mahinungdanon nga pagtuon sa mga isyu o kasulbaran sa kalinaw sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa pag-ambit sa iyang hunahuna, si Marcos nagkanayon sa kahinanglanon sa usa ka malinawon og tarong nga proseso aron masulbad ang mga isyu sa katawhang Bangsamoro. Miingon usab siya nga ang maong panagtapok usa ka oportunidad alang sa maayong panagtinabangay tali sa lokal nga gobyerno sa Bangsamoro o sa nasudnang panggamhanan. Ang okasyon gipahigayon sa usa ka atmosphere sa respeto o pagtuon sa kalinaw. Diin gihimong tampad ang mga opinyon o paranaw gikan sa nagkalain-laing bahin sa politika o pangkabag-uhan. Usa ka hanay sa mga lokal nga lider sa Bangsamoro mipadayag og ilang mga bahandi og hagit aron makabot ang matarong og balanseng pagdumala sa rehiyon. 49.7 million nga COVID-19 jobs ang nausik ingon sa DOH. Sa usa ka anunsyo gikan sa Department of Health, kipahayag nga anaas na sa 49.7 million ka dosage sa COVID-19 vaccines ang nahimutan sa nasod. Apan nasayran nga nausik. Matod sa DOH, ang nasikop nga mga bakuna mipasiog na sa plano sa pagsulbad sa krisis sa COVID-19. Gipadayag usab sa ahensya nga padayon ng ilang pagtrabaho alang sa pagdawat og dugang bakuna aron mapaladtan ang mga dos nga matukmod sa kahimanan sa Pilipino. Gipahayag usab sa DOH nga ang nasud padayon ang pagsalmot sa internasyonal nga komunidad aron malabwan ang pandemya. Gihangot nilang importansya sa pagpatuman sa vaccination program aron maabtan ang herd immunity o maproteksyonan ang mas labing katawhan gikan sa malala nga epekto sa virus. Dugang impormasyon o pahibalo gikan sa DOH ang gilauman sa madungan nga mga adlaw. Samtang padayon ng ilang pagsusi sa pagdani o distribusyon sa mga bakuna sa tibuok nasud. Sa international news, gilunsad ni King Charles ang bagong laraw sa pagkaon sa ika-75 na adlaw na tawhan. Sa usa ka maanyag ug makahulugan nga seremonya, gilunsad ni King Charles ang bagong laraw sa pagkaon alang sa iyang ika-75 na adlaw na tawhan. Ang pagsaulog nahitabo kagahapon sa Buckingham Palace, uban ang mga mahal sa kinabuhi ug mga miyembro sa royal family. Ang bagong laraw magpamatuod sa matagumpay nga pagdumala ni King Charles sa iyang papel sa nasud. Samtang nagpaila usab sa iyang interes sa kultura, sa pagkaon ug gastronomiya. Sa laraw, makita siya nga nag-enjoy sa usa ka masilayan nga kaunan. Nagapakita sa iyang pasidungog sa tradisyonal nga mga kalanon nga nalambigit og kasaysayan ug kahayag. Sa iyang maong adlaw, gitambungan usab ni King Charles ang usa ka espesyal nga hapit diin giabi-abi niya ang mga bisita nga mikuyog sa iyang kasadya. Ang kasaulugan naglangkob sa usa ka masindayahong buntag nga may maanyag nga musika ug espesyal nga mga handumanan nga giandam alang sa nasudnon nga lider. Ang laraw nga giilis ni King Charles nagrepresentar sa iyang pagtuman sa iyang responsibilidad sa nasud. Samtang isaligan usab ang iyang bag-ong yugto sa kinabuhi diha sa serbisyo sa katawhan sa nagkalain-laing bahin sa Commonwealth. Sa entertainment news, si Nadine Lustre mibalik uban ang bagong serye nga Road Killers. Naghatag og bag-ong kahilwayan si Nadine Lustre sa mga kaliwatan sa kalingawan, pinaagi sa pagbalik sa ekranong telebisyon, pinaagi siyang bagong serye nga Road Killers. Ang aktres mibalik sa primetime television aron pamulitika sa bagong papel nga dili lang magpabibo sa iyang tagasunod, kundili makapalibog usab sa publiko. Ang serye nagistorya sa usa ka grupo sa mga kabatan-unan nga nagdumala og usa ka pamaagi sa paglumba-lumba sa mga motor.
nga giinspirar sa usa ka kahimtang sa kadalanan nga puno sa kasing-kasing ug kasakit. Gidugang pa gilatid ang mga hamtong nga isyu nga makab-ot ang nagkalain-laing sektor sa katilingban, ilabi na sa kabatan-unan. Sa usa ka maanindot nga seremonya sa paglansad, gibutyag ni Lustre ang iyang kahibalo sa pagdumala ug kung unsang importante ang maong serye alang sa nagkalain-laing henerasyon sa mga mananakay ug sa tibuok katawhan. Gipasabot usab niya ang kahinanglanon nga tabangan ang mga kabatan-unan nga mao hinungdan sa iyang pag-apil sa proyekto. Ang Road Killers giilang nga muadto sa mas dako nga yugto sa telebisyon sa nasod ug naglaom ang mga tagasunod nga makita ang dakong kahusay ug kahayag ni Nadine Lustre sa pagdala sa usa ka makahulugan nga serye sa primetime. Ang Can't Buy Me Love niabot sa 466,000 concurrent viewers samtang gikidnap ang bingo ang mga kidnapper ni Caroline. Sa usa ka kahibulong kaso, ang online nga palabas nga Can't Buy Me Love miabot og impresibong 466,000 ka concurrent viewers samtang giulaw sa kalingawan ang mga kidnapper ni Caroline, usa ka biktima sa insidente sa pagkidnap. Ang paglantaw sa Can't Buy Me Love nga giorganisa online nagpakita sa dakong suporta og interes sa maong pamaagi sa paghatag og kalingawan ngadto sa mga nagmatngon nga audience. Ang kahinumduman og pagpamalandong sa karakter ni Caroline samtang gipriso sa iya mga kidnapper mipadayag sa kakulba o kagulanan sa online nga katawhan. Sa samang nga oras usa ka aksyon nga walay hinungdan o hinungdanon ang nagunang nga bahin sa kalihukan. Gikidnap ang karakter ni Caroline sa tungang gabi samtang naglambigit sa usa ka bingo event. Diin ang mga mananap nga kidnapper nagamit og pambato aron pahulogon ang ilang biktima. Sa pagsunod sa panghitabo gipadayag sa mga organisador ang ilang kahinanglanon nga padayon ang pagpakita og kalidad nga online nga entertainments. Samtang nagbaton usab og responsibilidad sa paghatag og mahigugmaong suporta og tabang ngadto sa biktima sa ug ilang pamilya. Ang kombinasyon sa tensyon sa Can't Buy Me Love ug ang kahibulo nga panghitabo sa pagkidnap naghatag og usa ka tuhay nga eksperyensya alang sa mga naglantaw o nag-antos sa maong pagpamalandong nga panghitabo. Sa sports, MMA, si Pasho, Lions Nation nakakuha og bulawan sa Manila Jiu-Jitsu Tilt. Sa usa ka makalingaw nga kahimtang, si Joshua the Pasho ug ang iyang team Lions Nation nakakuha og mga bulawan sa usa ka prestihiyosong Jiu-Jitsu tournament sa Manila. Ang maong kadaugan nagpadayag sa kahinumduman sa ilang maayong pagpreparar og diskarte sa Jiu-Jitsu nga nagdala og galipay sa mga tag-asoy sa sining popular nga maoy kalihukan. Si Pasho, usa ka kilalang mixed martial arts ug kampiyon sa One Championship, nagpakita og abilidad sa Jiu-Jitsu sa pagpalantaw sa maayong higayon sa torneo. Ang iyang performance dili lang nagdala og galipay sa iyang kagalingon, kundi usab sa iyang mga suki ug taga-nasod. Ang iyang performance dili lang nagdala og galipay sa iyang kagalingon, kundi usab sa iyang mga suki ug taga-sunod. Ang Lions Nation, ang iyang team sa maong torneo, nagpabilin nga usa ka mabungahong grupo nga nagtatag sa ilang mga talento sa Jiu-Jitsu. Pinaagi sa mayong koordinasyon ug siniseryong paningkamot, nakapundok sila og labing mataas nga bulawan. Nagpamatuod sa ilang kahibalo ug kahanda sa mga laban sa sining kritikal nga mga aspeto sa MMA. Sa nagkalain-laing mga higayon sa Jiu-Jitsu, ang kadaugan ni Pasho og sa Lions Nation nagpadayag sa pag-uswag sa nasod sa kalambuan sa sining, maong sining nga disiplina sa martial arts. Naghulat kita og mas daghang kahibulungan o kalambuan gikan kang Pasho og sa Lions Nation sa sunod nga mga kompetisyon. National feature. Ang mga tigluwa sa India nakigsangka sa ikatulong nga adlaw aron mapahigawas ang 40 nga nagtanggo nga trabahante sa tunnel.
Sa usa ka makahuluganong aksyon sa pagluwas, ang mga tigluwas sa India miabag og pagsangka sa ikatulong nga adlaw alang sa pagsalbar sa 40 ka mga trabahante nga natrap sa usa ka tunnel human sa usa ka grabeng aksidente. Ang insidente nahitabo sa India ug nagdala og grabeng agi nga nahulog ang mga trabahante gikan sa ilang gipangtrabahuan. Gikatakda ang pagpaningkamo sa mga tigluwas human nga nasaksihan ang kadaghanan sa mga trabahante nga gipanalipdan sa tunnel. Pinaagi sa pag-amping sa ilang kaugalingon o gamit ang ilang kahibalo sa pagluwas, nahimo nilang tagbaw sa makahalangit nga sitwasyon o nahigayon sa pagpahigayon o aksyon sa pagluwas aron maproteksyonan ang kinabuhi sa mga tawo. Gipasalamatan sa mga kauban sa emergency response ang kadasig o kooperasyon sa mga tigluwas nga nakabukas og dalan aron malikayan ang masamad nga kahimtang sa mga nabanhaw. Ang operasyon sa pagluwas dinalian nga gipahigayon sa tungang gabii ug matag adlaw nga pagpundok nakapahigawas ang tanan nga 40 ka mga trabahante nga gihikawan sa tunnel. O sa national feature, ang mga empleyado sa gobyerno makadawat sa year-end bonus, cash gifts suga sa Nobyembre 15. Suga sa Nobyembre 15, makadawat na ang tanang empleyado sa gobyerno sa ilang gitawag nga year-end bonus ug cash gift. Sumala sa gipagawas nga kasugbong gikan sa Malacañang. Ang paghatag sa benepisyo ginahimo kini isip bahin sa tradisyon nga gimbuhaton matag tuig aron pasalamatan ang mga empleyado sa ilang serbisyo o dedikasyon sa pag-alagad sa katawhan. Alang sa madamo nga empleyado, ang maong benepisyo naghatag og dugang nga kahigayunan aron mapalipay ang ilang pamilya, ilabi na sa umaabot nga holiday season. Mato sa Department of Budget and Management, ang kabugusan nga halaga sa year-end bonus ug cash gift dala ang mga regular o casual nga empleyado ug nagdepende kini sa ilang kagamhanan ug natad sa serbisyo. Gani ang kada empleyado makadawat og makatarunganon og aksyon nga benepisyo sumala sa gipahigayon nga pagtansya sa ahensya. Gipasabot sa gobyerno nga kini nga benepisyo usa ka pag-ampo alang sa tanang nagtatrabaho sa sektor sa publiko nga naghatag og dugang nga motibasyon o pagtagad sa ilang mga kakugi o serbisyo ngadto sa nasud. Og para sa atong trivia, Palawan Paradise, Trivia Unveiled. Sa kinapusuran sa Pilipinas, nahimutang ang makabibihag nga lalawigan sa Palawan. Usa ka tropikal nga dangpanan nga nailan tungod sa limpyo nga mga baybayon niini, buhi nga mga coral reef ug labo nga kalasangan. Atong susiyon ng pipila ka makaiikag nga trivia bahin niini paraiso sa yuta. Nanguna diri ang world's best island. Ang Palawan usa ka dili matukib nga isla nga giila sa tibuok kalibutan pinaagi sa mga kilalang magasin sa pagbiyahe o mga website. Ang iyang makapukaw nga mga tanawin sama sa tanyag nga El Nido o koron nagdala og kahumot sa mga mulupyo o bisita. Puerto Princesa Underground River. Ang Puerto Princesa Subterranean River usa ka UNESCO World Heritage Site o usa sa New Seven Wonders of Nature na himutang sa Palawan. Kini nga ubos sa yuta nga ilugay naglangkob og kapin sa 24 ka kilometro ug adunay mga katingalaang bato ug nagkalain-laing ekosistema. Flora and fauna. Ang Palawan gikilala sa iyang mangtas nga biodiversidad, hinungdan nga puloy-on og kahiluna ang pipila ka espesyal nga kinaiya. Ang Palawan peacock pheasant, Palawan hornbill o Palawan bearcat mao lamang ang pipila sa mga hinudo nga makakita ni ana sa lugar. Sunod diri ang Balabac, Philippines Last Frontier. Ang kalimudan nga munisipalidad sa Palawan ang Balabac, ginatawag nga huling frontier sa Pilipinas.
Kini nga layo nga dapit gitahasan sa dili pa na bag-o nga kahimtang, bughaw nga mga kahitasan ug kakaibang kinaiya sa mga kinaiya. Gihimo kini nga mga paraiso alang sa mga tawong nahigugma sa kinatasan. Culinary delights. Ang kusina sa Palawan usa ka magpagpuyo sa kalami nga gipunduhan sa maanindot nga gubot sa kultura. Ang mga higante nga pagpili sama sa isda o mga lokal na espesyalidad sama sa tamilok o sa bahal nga anay sa mga mangrove. Naghatag og kahayag nga kasinatian sa kusina. Palawenyo Fortresses. Ang lalawigan nagbubo sa mga makasisayanong plaza sama sa Cuyo Fort sa isla sa Cuyo. Kini nga mga estruktura nagdumala og mga hinumdum sa estratakahikong kahalang sa Palawan sa panahon sa kolonyal nga Espanyol nga nagtumong sa pagpanalipod sa rehiyon gikan sa mga pirata. Ug last diri ang Tubataha Reefs Natural Park. Ang Palawan anaa sa Tubataha Reefs Natural Park, usa ka UNESCO World Heritage Site ug usa ka kinahanglanon nga marinong santuaryo. Kini nga parke usa ka duog alang sa mga mananagat nga nagpakita og katingalaang kahibalo sa kinaiya sama sa mabungahong mga bahura nga koral o dako nga mga isda. Ug para sa tong Christmas countdown, aduna na lang tayo 39 days before mag-Christmas. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri og sa gawas sa nasod. Padayon sa pagpaminaw o paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. O daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News channel Cagayan de Oro. O ako nagahangyo usap pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat o dalaygo ng Diyos.